What's up mga kabaro? Na ako karon sa Abrisa compound mga kabaro, no? Atong tanawon ang ipanghimo diri nga ipanghimo nga kundo mga kabaro, no? Atong i-update no ang taga Davao, no? Kuni mga kabaro, no? Ang unang-una diri sa luyo nila ang kining Abrisa place. Tower 1, Tower 2, Tower 3. Kuni mga kabaro, no? Unya naglikod lang ni sila sa Aeon nga tower mga kabaro, oh. Aeon condo. Isuroy ta mo mga kabaro, no, kuyugi ko ninyo, no, isuroy ta mo libuto na to ni ilahang compound diri sa Abrisa. Kining Abrisa mga kabaro, no, tagian ni ang Ayala Malls. Oops. Muna mga kabaro, no, kung unsa yung makita mga kabaro. Muna yung itsura mga kabaro. Yan mga kabaro, padayon tas pag baktas kini nga Abrisa mga kabaro, nani nahimutang sa bahada. Ato ba nga lang ni sa naisimbahan mito de mga kabaro, Redemptorist. Oo, kung ako na sayop mga kabaro, no, Redemptorist nga simbahan. O mo ni mga kabaro, no, ang itsura mga kabaro. Oops. Compound lang ni sa Abrisa mga kabaro, no, ang akong ipakita karon lang. May hapon niya mo ni mga kabaro, no, ang dagway sa Aeon Tower mga kabaro. Mga kabaro, mo ni ang dagway mga kabaro, no. Sa pagkaron mga kabaro, no, libuto na to mga kabaro, no, ug tuyokon. Oops. Ay mga kabaro, no. Progressive kayo mga kabaro ang compound, sulod sa Abrisa. Kita niyo mga kabaro, nagtaasan ng mga building. Kaya gusto mo relax mga kabaro, no, nga mag-shopping diri ang gwapo kay unang-una ug namo diri dapita banda. Presko na kay sa hangin nya. Mabiyuni mo ning mga nakita nato sa lintis camera mga kabaro, no. Kini mga kabaro, grabe. Makalula ang kagwapo sulod sa Abrisa, no. Bisag diri lang ka sa sulod, wala na bro, burag makita na ko, no, burag na ako nag-shooting ko sa laing nasod tungod sa kagwapo sa area mga kabaro, no. No, kagwapo kanindot dai sa area. Mo na ang entrance diri sa luyo mga kabaro, no, luyo sa Abrisa. Nya mga landscape mga kabaro, nindot kayo pag-landscape silang mga bulak, silang mga palm tree. Nindot kayong pag-landscape mga kabaro, no. Yan mga kabaro, no, libuton lang nato ning luyo sa pagkakaron. Dagkuan na ani mga bulaka, oy. Gwapo kayo, anindot kayo mga tower dari mga kabaro, no, mga kundo. Sa mga karon mga kabaro, no, atong isabay ko ninyo sa paglibot diri dapita. Uy. Mao din mga kabaro. Kadaghan sa langgam. Kanindot og kadaghan sa langgam nga makita. Og diri banda, parking lot din ning silong day mga kabaro. Pagkakaron. Hinduta diri ade, eh. First time na ko ning libot diri mga kabaro, no. Kay kasagaran ako kung mga ni Mrs. diri ra magud sa kuan, diri ra sa mismo nga sulod sa mall ba. Kini mall naman ni mga kabaro, no. Dili na ko diha mga kabaro kay dili man interesting. Mas interesting ning nasa gawas ug unsay makita mga kabaro, no. Mga bag-o sa inyong pananaw, no. Ang sulod mangud sa mall, mamaor na sama sa SM. So diri mga kabaro, no. Sigala ka diri sa gawas mga kabaro, no. Silsil lang ka, tanaw kag unsa katag-as ang mga building. Ay mga kabaro, perting relax kayo mong nahuna. Yan mga kabaro, no. Ang diri agwapo kay landscape mga kabaro. Muni ang gawas mga kabaro, no, sa Abrisa. Yan gwapo kay mga nindot kay mga bulak, apay mga bato. Mga kabaro.
Grabe, malula ka sa kanindot diri dapita mga kabaro, no? Sa landscape nila diri wala, nindot na kayo. Ano mga kabaro, no? Padayon tas pag-walking diri sa luyo sa Abrisa, atong libuton ni tama dito sa Redemptorist at banga ni kay dili man ko dapita mga kabaro. Sa sige ug agi siguro dili ninyo ni makita, burag dili niyo mapansin ning luyo. Kaya ang kasagaran man gud makita lang ang kanang sulod sa Abrisa Mall, niya mamalit, mangaon. Pero mga kabaro, no, kung ato yung tanaw ng palibot mga kabaro, no, og kuyugan lang ko ninyo sa ako ang pagbaktas mga kabaro. Muna ang itsura mga kabaro. Kung gusto mo og lugar nga kanang ma-relax inyong unahuna, pwede diri relax na kayong unahuna ninyo, tanawon ninyo sa palibot. Klase-klase ang mga tanom nga first time sa kuang mata. Ambot lang sa inyo mga kabaro, no? Pero sa kuang pananaw mga kabaro, first time ni nga mga tanom na ako makita. Kini day mga kabaro, no, kanang giatubangan sa kuang linti sa kong kamera. Mao na ang sida kundo o kining tapad atong tanawon mga kabaro, no, atong duulon. Grabe kanindot sa landscape mga kabaro, oy. Mura na kag naa ka sa kadagan ako mura ikumpara gid ba, no? Nindot kay landscape mga kabaro, tanawa gikan dira. Grabe kanindot nya atubang na kag kundo. Kung naka dito sa kundo, ikaw ang pinakatumoy dito nagpuyo. Grabe, gwapo kay imong tanahon sa baba, no? Gwapo na kayong baba mga kabaro, no? Nya kung naka diri nagpuyo sa kundo, ang unang-una ang mga pagkaon dugol, grabe. Di mo pag naog nimo malls, Abrisa, Ayala malls, wala, nanindot na kayo mga kabaro, no? Yung nakagwapo, nakanindot diri mga kabaro. Oy sir, maayong hapon. Maayong hapon sir. Kumusta ang income sir? Okay na sir, pirmi. Pirmi. Ulan init. Akong gilibot si diri sir, kay gwapo hindi kay glibuto ni diri ang Vlog. Oh, nag-vlog ko sir. Oh. Ha? Sir, kuan sir, andi piyesa sir. Andi piyesas. Oo, naara. Ay, isa ha. Dahil lang kayo sir, gunito sir, tagaan kay kuan sir. Okay. Ay mo sir, ito bang si mo? Ala. Ito bang si mo? Okay. Panda lang malakas, bebe. Ina sir, shout out taga Food Panda sir, ina. Shout out sa mga food panda. Panda lang malakas. Ina, shout out ang taga Food Panda. Shout out sa tibok food panda. Sa vlogger. Oo. Naman sir. Sige sir. Sige sir, i-shout out sa simong sarili. Basi na kay shout out sir, mga company mo sir. Shout out ko sa mga team Asinto. Sa kalam lang. Sakalam. Naman sir. Sir, sige sir, sir. Bila sir. Sir, salamat sir, sa pag-ulit sir. Oo. Subscribe ka sa akong channel sir. Kung mga anak, kung masawa. Oo, salamat kayo sir. Ayo sir. Salamat sir. Ano mga kabaro, no? Salamat kang sir Kuya Food Panda, no? Atong kabaro diri sa Abrisa, no? Nakaila na to. Yan mga kabaro, no? Padayon ta sa pagbaktas. Diri mga kabaro. Ug sa diri ato ning tanawon mga kabaro, kay perting bugnawa man ni mga kabaro. Diri grabe. Mura mo kung nasa kuan mga kabaro, mura ko nang nasaag ko sa guba sa bukid ba. Yung paggawas nako. Mao na ni ang paggawas yung mga kabaro. Na mga kabaro. Mura lang kung nasa bukid mga kabaro. O kung say na adri ha. Wala yung mga kabaro, no, ang gawas. Murag nasa bukid mga kabaro. Mga kabaro. Di ba? Bugnaw kayo. Nya. Makita ni mo nang diha mga kabaro. Wala na mga kundo, nya mall. Pagawas ni mo diri mga kabaro, pero di tada mo gawas. Balik tas tong agi mga kabaro. Ay, ka-relax diri sa Abrisa. Grabe ka-relax. Nga mga kabaro, no, padayon tas pagbaktas. Og atubangan nato na diha dapita. Kung makita nimo sa nato sa camera, no, grabe kanindot sa view. Davao City, iba ang Davao City gud sa kung pananaw, no. Diri pa lang ko sa Abrisa mga kabaro, no. Isa-isahon ako ni mga kabaro, no, kada gawas nako kada hapon. Isa-isahon ako ning area diri sa Davao nga mga tourist spot nga parehaan ni.
Para ni mga kabaro no, ang kining Abrisa Mall. Binakinahanglan nga daghang pag tag-as kag bakasan kay ano man. Tanaw nimo ang sulod pa lang daan sa compound sa Abrisa, makita na nimo ang tanan mga kabaro no. Para ni mga kabaro, kanang kondo. Nya mall dayon. Parting ko puha mga kabaro. Nya mga kabaro na padayon tas pagbaktas no. Pakita na to ang area mga kabaro no. Parkinganan dire parking lot ni sa ubos mga kabaro no, diri sa Abrisa. Unya nagatubang og unsa ni nga kondo ni. Gani mo. Grabe. Makalula ang kagwapo diri sulod sa compound sa Abrisa mga kabaro no. Kini nga vlog di ay mga kabaro no, gi-request ni Sir Ri Lobo. Sir Ri og si Sir Ori. Sir Ori, Sir Ri Lobo, salamat sa inyong request ha. Ako gyud natagaan og time nin diring Abrisa mga sir no. Abrisa residences ni diri mga kabaro no. Kanang kataas ni mga kabaro. Unya gitaparan og sida. Pero mga kondo gyapon ni sila mga kabaro. Grabe no. Nagatbag og Abrisa Mall. Tagasa. Grabe ka nindot. Mga kabaro, kani nga landscape mga kabaro. Tanawan ni mo no, burag kana sa mga post sa mga Instagram mga kabaro nga nasa Singapore. Mo ni ako makita ba? Abrisa Residences. Nya gitaparan og sida. Nya mga kabaro no, musubay ta sa ilahang ilid sa mall. Pero di na ta musulod-sulod sa kay ano. Ag musulod ta mga kabaro, pamilyar na mga kasagaran ang nasa sulod. Samantala aning nasa gawas. First time na to makita no. Hoy. Kalami sa pako. Pako ba ni mga kabaro? Sa mua magong bukid ni siya pako, ambot lang ka diri siyudad si pangalan ani. Kung gabi siguro ni diri mga kabaro. Nindot kay ni kinay mga suga niya nagatubang ning kaana mga kabaro. Nagatubang ning kaana oh. Tubang kaana yung sakas taas. Grabe. Woo! Kanindot sa sulod sa compound sa Abrisa. Shout out sa mga taga Abrisa no, subscribe sa kong channel no, kay dili lang ta mo diri ilibot no. Ilibot amo tibok Davao mga kabaro. Tara diri mga kabaro. Ya karon mga kabaro no. Sa di pa ko musulod mga kabaro. Atong tagahanog. Yan mo ni mga kabaro no, ang garden diri sa sulod sa mall sa Abrisa. Mo na ni ang ang ilang garden mga kabaro no. Mo na ni mga kabaro, pastang gupuha. Mga bulak. Grabe ang landscape mga kabaro no. Perting gupuhas pagka landscape. Tubang kayo dito na pod. Abot diri mo Manila ang katong gitawag nga dancing fountain kung gabi ra man siguro, pero karon wala gipa-under ni ba. Mo ni mga kabaro no, ang dancing fountain sa pagkakaroon wala si tubig. Ug napabayaan. Wala na ginagamit mga kabaro no, kay hugaw naman kay kuan. Wala na ginagamit mga kabaro no, ang dancing fountain. Buha. O ni mga kabaro no, ang Abrisa Mall. Kasagaran mga kabaro no, ang katong dili nagasulod diri ug akong gipakita mga kabaro no, ang katong nagluyo. Kay nagluyo man ta ganina mga kabaro no. Mo to hitsura mga kabaro no sa luyo. Kana Abrisa Mall, yan nagluyog mga kondo. Grabe kanindot sa mga kondo mga kabaro. Onya ang landscape, wow. Sulod na mga kabaro no, ulipot na mga kabaro no, hatong liputon. Mayong hapon niya. Hapon. Yung sa diri mga kabaro. Kabaro pakita na ko ug sa gwapo ang paano. Samtang gapaabot ka sa jeep,
Wala na mga kabaro, hapo kayo area nya atubang na yung kaog dalan. Ano yung mga kabaro, no? Hapo kayo nya mga kabaro, padayon sa pagbaktas dari sulod sa Abrisa Mall, no? May hapon niya. May hapon. Rapot. Ano yung mga kabaro, mutibadbad sa imo ah. Pagsulod ni mo daw sa mall, entrance pa, kuhapo kay landscape mga kabaro. Tapos ang kondo mga kabaro, no? Pamatay kayo ang kuan, ang dagway perting ninduta. Kanya mga kabaro, no? Padayon tapos pagbaktas, padung napunta dito sa simbahan mga kabaro, no? Katong na may simbahan. Kaya sa karon mga kabaro, kining area diri sa Abrisa sa una, nakalimot lang ko ba bro. Sa akong una-una mga kabaro, no? Bro, daghag mga namuyo diri nga balay. Kay pag abot ako ning Davao, wala pa ning Abrisa mga kabaro. 2006 wala pa ning Abrisa. Ano yung mga kabaro, no? Ang gawa sa Abrisa mga kabaro, no? Ang brand sa Abrisa, Abrisa Mall. Wow, tibadbad sa imo ha. Imcor nya. Sulod dito sa oy, ang Canada diha mga kabaro. Abida Towers, kundo na pod. Grabe, no? Kundo na po na diha sa Atbang. Diri mga kabaro, no? Guwapo kay landscape, kita niyo. Mga kabaro. Og kining atubangan sa Abrisa, Redemptorist mismo. Ang landscape mga kabaro sa Bulak, grabe. Wow. Sa mga hilig og bulak, no, gwapo siguro nga niyo ng kung namoy gamay nga luti, no, o dako nga luti, gwapo nga niyo nang inyong balay mga kabaro, landscape ba. Oh, gwapo kayo mga kabaro. Kasagaran na ni makita na ko ni mga kabaro, no, kanang nakang pastor bitaw nga sa Sunshine TV, kanang dito sa Garden of Tamayong yan, dito sa Tamayong nga ni ang mga bulak mga kabaro, no. Oning dagway mga kabaro. Kaya sa karon mga kabaro, mutibadbad sa imo ang ni mga kabaro, no. Kaya padayon lang tas pagbaktas mga kabaro, no. Parking lot din dito sa ubos mga kabaro. Mga sakyanan. Kaya karon agi ta diri asa diri ta magi mga kabaro. Yan mga kabaro, no, sa makita na ko mga kabaro, no. Sa makita na ko, grabe gipanghimo gid nga development ang bahada area mga kabaro, no. Wa pa gyud ako ni nabaktas, no. Ako mo tang plano mga kabaro. Baktason ako ni gikan dito sa flyover padung sa Gaisano Mall. Sa karon mga kabaro, nakita na ko nga ngano mo baktas magkuglayo kaayo nga na may nindot nga ipakita mga kabaro, no, parehan nga Abrisa. Sulod lang sa compound sa Abrisa. Gwapo na kayo mga kabaro. Mga kabaro. Uy. Di natin papakita. Sa pagkakaroon mga kabaro, no, musulod pa tayo dito sa simbahan sa Redemptorist, no, kung makaya pa sa battery sa kuwang kamera. Ano yung mga kabaro, no, ang gawas, ang main gawas sa Abrisa Mall. Kita yung mga kabaro. Pero tinalag pisil, ba tay pisil dala, di ta mosulod. O diri lang daw ang kabaro, no? Morning area mga kabaro, no, ato ang og tanaw na to niya mga kabaro. Atong dito ta sa Redemptorist. Og sa karon mga kabaro, no, tabok sa ta sa Redemptorist mga kabaro. Kaya para makita na to ang dagway sa oops. Okay mga kabaro, no, ang dagway sa Redemptorist mga kabaro. Pwede pasudlan, pwede. Pero sa karon mga kabaro, atong tanawon, inspire din na di. Grabe ka gwa, nindot di ani. Araw, kanindot di. Grabe, concentrix.
Abrisa Corporate Center. Mo ni mga kabaro no. Nya karon mga kabaro no, mayabag sa tagadali mga kabaro no. Musulod ta dire sa Redeem Tourist. Ya may hapon ya. Mo ni mga kabaro no. Redeem Tourist yan no. Oh. Mo ni mga kabaro yan no. Mga kabaro no, ang Dagway sa Redeem Tourist mga kabaro no. Mo ni. Pag adlong Domingo mga kabaro, kadtong wala pay pandemic, kining Redeem Tourist halos kada adlaw perti gindaghanag tawo ani ning Redeem Tourist, gaabig tawo ni kada halos kada adlaw. Sa pagkakaroon mga kabaro no, inon adlaw Lunes man karon, wagi ka tawo-tawo ang parking lot kundi ako lang og si kuya ug si ate Mani mga kabaro no, ang hitsura sa Redeem Tourist nga simbahan no. Sa mga dili taga Davao mga kabaro no, ang kining Redeem Tourist karaan pud ni, kung karaan ang San Pedro, karaan pud ning simbahan nga Redeem Tourist. Mani mga kabaro no, ang sulod sa simbahan sa Redeem Tourist ya, nagsimba ka diri pagawas nimo ang motibadbad nimo mga kabaro no. Pagawas nimo ang motibadbad nimo mga kabaro, mao na ni. Mao ni mga kabaro, Abrisa. Kung paon sa Abrisa mga kabaro, perting daghanag kondo. Kini nahimutang ni sa bahada no, kining Abrisa Mall o kining mga kondo na butang ni sa bahada. Grabe na ka-progressive ang bahada. Mao ni mga kabaro, ang hitsura pod sa simbahan sa Abrisa. O sa karon mga kabaro no, musaka pa ta didto sa taas mga kabaro no. Kada po si Silyo, kada lada ay. Morning Dagway mga kabaro no. Sa pagkakaroon mga kabaro, mo sindi ko kandila. Usa ta mo libot mga kabaro no. Sindi siya kog dagkot sa kandila mga kabaro no. Nya mga kabaro no, nahuman na taog naman natag panagkot mga kabaro no. Sa karon mga kabaro no, na ako diri sa Luyo
sa simbahan sa Redemptorist mga kabaro, no? Napo sila latest nga building mga kabaro, no? Luyo sa simbahan sa Redeem. Sir, okay. Mayong hapon, sir. Laag lang ko diri, sir, ha. Ano yung mga kabaro, no? Ang luyo sa simbahan sa Redemptorist mga kabaro. Kini siguro mga kabaro. Mo ni mga kuyanan sa nagtrabaho dito sa Redemptorist, pare, mga madre. Ano mga kabaro, no? Oops. Nakapulihikon mga kabaro, no? Napuli sila mini gym dito sa likod mga kabaro. Social action office, youth office, o formation office. Dali mga kabaro. Oops. Muna yung mga kabaro, no? Ang luyo sa Redemptorist, no? Yan mga kabaro, no? Magawas na mga kabaro, no? Padayon tas itong vlog mga kabaro. Ulipot pa tayo dito mga kabaro, ano? Kung sagaran mo ko mga kabaro, manang ipakita na ko niya ni mga kabaro. Akong vlog mao gini akong content kay para na uban manimbal lang diri sa Redemptorist. Di na makita mga kabaro, no? Mga improvement sa luyo sa simbahan. Mo ni mga kabaro, no? Yan mga kabaro, no? Padayon ta sa pagbaktas-baktas mga kabaro, no? Grabe gid mga kabaro. Makita gid ang iyon tower mga kabaro, no? Ang balita na ko mga kabaro, no? Ang kanang taas ng kundo sa iyon tower, swimming pool na nga dako mga kabaro. Kaya nakita na ko na sa proposal katong wala pa nagisugdan. Nakatarpulin pa siya mga kabaro. Ano siya mga kabaro, no? Kundo. Kundo siya niya sa taas, swimming pool na mga kabaro. Sa karon mga kabaro, no? Mo exit na diri mga kabaro. Grabe, no? Parking ang sakyanan, magatubang na kasahingaan ang view mga kabaro, oh. Diri pod speakers, halos pariha na katag-as tanan ang kundo. Ayan mga kabaro, no? Naturo ta na mo sulod sa Redemptorist, simbahan sa Redemptorist mga kabaro, no? Nya sa luyo sa Abrisa mga kabaro, no? Kini akong video mga kabaro, no? Walay edit ni bisang gamay mga kabaro, no? Walay edit ni mga kabaro, kung dili ipakita gid ako kung unsa akong maistorya, kung unsa akong makita mga kabaro, no? Maura pud akong istorya. Muni mga kabaro, dagway sa Redemptorist. Mga kabaro, no? Nya pagawas nimo mga kabaro, motibadbad sa imo ani nga view. Kini mga view mga kabaro, mo na motibadbad sa imo. Karon mga kabaro, no? Mo exit na ta mga kabaro, exit only pwede mo sila mo exit. May ngapon ya. Pwede rin mo exit ya. Pwede rin mo exit. Salamat ya ha. Ay mga kabaro, ang gawas na. Sa Redemptorist kana dito pa downtown kini pasasa Panakan. Sa Panakan, Tibungko, Pabuhangin Road. Na diri mga kabaro, no? Kanan tutob sa karon mga kabaro, no? Ulipot ang nagadali diri mga kabaro. Kay unsay dagway sa atubangan sa parani mga katong ipakita mo na ganina mga kabaro. Puro na to likod sa Abrisa. Mo ning dagway sa likod atubangan mga kabaro, no? Pag naka sa atubangan, murag iuhaw ko mga kabaro, no? Mangita tag tubig. Oops. Mangita tag tubig mga kabaro, no? Unsa na dito pita? Naman mineral. Tag pila te? Tag 15, tag 20. Tag 15, tag 20. 30.
Tagay ko atong takinsit eh. Bugnaw ka na? Yes. Haya-haya niyo diri tiyoy kay yung nagatbang na mo diya sa Brisa ko. Kaya natin no? Atbang na mo ba? Ha? Uy. Karong sa mong palayason? Basig taura na punig mga basig i-develop na punig nga lugar te. Ani siya ron by din. Road widening ay bugid siya no. Kay padak-an ang dala no. Salamat eh. Salamat eh ha. Mga kabaro no, padayon ta sa pagbaktas mga kabaro no. Ano yung mga kabaro? Multibadbad na sa imo no. Pag nga na kataas mga kabaro. Mga kabaro. Tikas. Yan mga kabaro no, padayon ta sa pagbaktas. Kung makaya pa na sa ako ang battery sa akong kamera mga kabaro no, maabot ta dito sa Davao Light. Ano mga kabaro? Pero kini nga Christ Commission Fellowship mga kabaro no, baptist man siguro ni mura gini ang wala na palit sa Abrisa mga kabaro, kini nga area kana mga kabaro no, Christ Commission Fellowship mura gini ang wala na palit sa Abrisa Mall mga kabaro no, Ayala mura gini ang area ang wala na palit. Yan mga kabaro no, padayon sa pagbaktas. Oops. Wow. Lula, grabe. Ano ni mga kabaro? Sa mga taga Davao mga kabaro no, pasuporta ko sa akong channel mga kabaro no. Paliho ko support sa akong channel no, sa Bisaya vlogger mga kabaro no. Nga kini nga video mga kabaro no, walay edit ni mga kabaro. Kung unsa akong makita, maura pud mga kabaro no. Entrance sa mga sakyanan mga sa private vehicle mga kabaro no, pa Brisa. Yan mo na dagway mga kabaro sa Iyon Tower sa kakaron murag open na day ang Iyon di ang kondo di ay pero daghang pa ginaayos mga kabaro no. Mga kabaro, kung naabot ka diri ang part sa akong vlog, kung naabot ka diri dapita sa akong vlog, pwede ko muhangyo mga kabaro, paki-comment ko og kanindot sa Davao. Pag mabot ka diri nga vlog, diri nga part mga kabaro, kung wala ka nag-skip sa akong vlog, may tanaw ka ani, paki-comment ko mga kabaro no, o kanindot sa Davao, kanindot sa Abrisa. Pwede mga kabaro, kanindot sa Bahada. Kamo na bahala mga kabaro no, kung unsa ang inyong i-comment mga kabaro. Kung ni makita niyo mga kabaro no, pwede po mga kabaro no, ang ma-comment mo kanindot sa tower. Pag baw na i-comment mo mga kabaro, kabalo ko nga ning abot ka ning parts ko ang vlog. Oops. Iyon Tower. Mga kabaro, pag ning-abot ka diri sa akong vlog nga diri sa kataas sa 33 minutos. Pag ning-abot ka ni nya mo madunggan ko nimo. Paki-comment ko mga kabaro, kanindot sa Davao City. Pag ning-abot ka mga kabaro no, kay diha sa unahan diri ra ta sa Davao Light Taman. Ato lang ipakita mga kabaro no, kung unsa ang naa sa sulod sa compound sa Abrisa mga kabaro no. Nya nanulod po ta sa Redeem Torres. Pwede po mga kabaro, kanindot sa Redeem Torres, kabugnaw sa Redeem Torres. Wala mga kabaro no, mutipadbad din mo kung nagsakay ka mga private vehicle mga kabaro, dili nimo na siya makita ng mga progreso diya sulod sa compound sa Abrisa. Ano mga kabaro no, ang Davao Light, old Davao Light mga kabaro no. Ini yang Abrisa. Oh. Iya mga kabaro no, salamat sa pagkuyog sa kuang mga vlog mga kabaro no. May hapon. Ano mga kabaro?
Ako na lang pong dalikyatan ni diri mga kabaro, no? Sa mga dili taga Davao mga kabaro, no? O, nagsunod mo sa ako ang vlog mga kabaro, sa mga dili taga Davao, makita gid gyapon diri ang kanang Price Tower mga kabaro, no? Oy, shout out sir. Oh, to mga kabaro, no? Anya mga kabaro, daghan salamat sa pagkuyog mga kabaro, no? Og ay sa mga kabaro ha. Mayroon ta ko mga kabaro og diri putlo na ako ang vlog, pero napa ko ipakita mga kabaro nga hospital day mga kabaro, no? Chinese hospital diri sa Davao City, sa Bahada mga kabaro, no? Ug atong paspasan mga kabaro, kaya atong battery pahurutay na mga kabaro, no? Paspasalan ako mga kabaro, no? Kaya akong battery pahurutay na niya. Gusto na ako nga maabot diha sa Chinese hospital mga kabaro, no? Ato lang pong ipakita og kalali mga kabaro, no? Mga kabaro, grabe, no? Nagsakay ka og jeep or taxi, ang mutibadbad sa imo mga kabaro. Wow, kagwapo, kanindot. Woo! Ano yung mga kabaro, no? Itong paspasan lang mga kabaro, no? Kay ang atong battery nag-anam-anam na o kagamay. Aha. Ano yung mga kabaro, no? Mga tibad itong pagawas, mabakal, mag-walking mo diri sa Davao City. Ano yung mga kabaro? Kung sa Bahada area mo mag-walking, mo yang mo makita niyo mga kabaro, no? Pero maamis jud ka sa iyon tower mga kabaro. Nagsintro man gud sa dalan. Nagsintro sa dalan ba? Paingon og downtown, nagsintro gid sa dalan. Mao ni mga kabaro, no? Kanya mga kabaro, ano pre tagong cooperative diri dayo? Tagong cooperative, Amisco Drug og Roadway Inn. Kasi matingala mo mga kabaro, no? Nga walay init. Karon ang oras to mga kabaro, alas 3 sa hapon. Mo dinig Davao Light mga kabaro, no? Mutana ta mga kabaro, no? May hapon. Unsa ni nga area diri sa Davao Light ya? Substation. Ha? Substation. Substation. Ang ilang ko nasa Punciano, no? Amin. Ang min sa Punciano. Okay. So, daghang salamat ya ha. Sige ya. Substation diri mga kabaro, no? Sa Davao Light. Lain na ang substation diri sa Davao Light mga kabaro, no? Niya. Diya sa atbang pod. Pwede ka magbayad pwede diya sa Davao Light, yay. Okay. Pwede ka magbayad diri sa Davao Light. Nya karon mga kabaro, no? Mutabok ta mga kabaro, ug diha ra ta tama, no? Atong ipakita ning kini nasa kong likod mga kabaro, building na ni sa hospital sa unsa ni nga ning hospital Metro Medical and Research Center. Hospital is mga Chinese mga kabaro, no? Karon para makita ginato ang building mga kabaro, mo tabok ta. Oops. Oops. Oy, Davao Light mga kabaro. Kunya, ang atubangan ni mga kabaro, mo ni hospital mga kabaro. Mo ni gusto nang ipakita mga kabaro, no? Hospital sa Bahada. Maliban sa SPMC, napoy nga ni mga kabaro, no? Chinese hospital. Sa pagkaroon mga kabaro, uy. Napay dagan kundo diri sa taas day. Pamilya day ni sa karon mga kabaro, no? Pastilan. Wala po ko nakita mga kabaro. Ang gusto na ko atuan. North Point, Camilla. Sa karon mga kabaro, tabuko na to dito Tara mga kabaro. Makita sa linti sa camera mga kabaro, no? Kundo na mga kabaro, kundo. Condominium sa North Point. Camilla, masiguro tagiaan ni mga kabaro. Sa pagkakaroon mga kabaro, no?
atong sudlon. Hop. Woo! Woo! Oops. Diri ta motabok mga kabaro. Unya. Kini nga madala na mga kabaro. Oops. Airport road. Kanang mga araw nga green. Dako daw, buhangin. Wala mga kabaro, no? Flyover na diya mga kabaro, no? Apan sa karon mga kabaro, mag-in ta diri sa North Point. Wow. Oh. Oh, yeah. Sa 40 minutos na kung pagbaktas-baktas mga kabaro, no? Enjoy kayo. Kaya tungod katong mga bago sa inyong pananaw, mapakita na to mga kabaro, no? Sama ni oh. Ano diri mga kabaro, no? Ang North Point pansakaron. Oops. Oops. Wala guard. Oh. Huh? Pwede mo sa diri ah. Ano mga kabaro, no? Gatubang rapod siya, oh. Bugnaw kayo mga kabaro. Oh, diri ka. Oops. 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 Hangak siya pero kay bugnaw man ang area, okay ra. Bisag hangak, okay ra. Up. Yeah. Sinsya na sa mga kabaro, no? Sa akong content, kung hingani akong content mga kabaro, no? Kay nag-vlog mini misis mga kabaro. Ano yung mga kabaro, no? Nag-vlog mini misis mga kabaro nga daily vlog na mo. Sa nakita na po mga kabaro, no? Hinay ang view kung daily vlog lang ko. Mas kusog ang view mga kabaro kung ipakita na ko ang mga development diri sa sulod sa Davao City. Mo ni mga kabaro, no? Ang North Point Camilla mga kabaro. North Point lang siya, dili Camilla. May nakabutang Camilla. North Point. Mo ni mga kabaro, no? Ang hitsura. Grabe. Kabugnaw. Yan mga kabaro, no? Dito na po ta speakers mga agi. Ano hitsura diyan mga kabaro? Kung laki gudi po ug na kay kwarta. Kung naa di kwarta diri bata. Ba po diri ko unit. Nang una high level siya mga kabaro, layo sa baha. Dili gid siya mo kung baha lang normal mga kabaro, no? Kanang kuan dili siya maabot sa tubig sa baha. Kaya naman taas siya. Kabugnaw. Kini kung gasakay ko og kanang kuan, gasakay ko og motor diri kung gasakay ko og motor di na ko ni mahapitan mga kabaro, tungod kay siyempre bawal ka makasulod. Pero kung mag walking tour ka, wow, tama yung mga kabaro, no? Yeah mga kabaro, no? Daghan salamat sa pagpuyog sa kong vlog karong hapuna mga kabaro, no? Pugunta nalipay mo mga kabaro. Kung ningabot ka diri ang part mga kabaro, paki-comment ko kanindot sa pine tree. Ay mga kabaro, kung niabot mo diri mga kabaro kung gihuman niyo ni, paki-comment ko kanindot sa pine tree. Daghan salamat mga kabaro, no? See you next video.